Pero taysa, kuyawan ni mo purma mamasahiro, uy. Init mangod kayo. Mo nang nag-jacket ko. Di ganahan ang pasahiro mo sakay sa imuha, ana. Dapat na pagka-sexy. Maayo, kaya na kay motor. Ay, naningkamot ko kay kapoy na kay tong kariton. Nanindot para maka-appear ka sa torno. Mao gani akong gipaningkamutan para na ako'y panginabuhian. Pero taysa, kuyawan ni mo purma mamasahiro, uy. Init mangod kayo. Mo nang nag-jacket ko. Di ganahan ang pasahiro mo sakay sa imuha, ana. Dapat na pagka-sexy. Sige lang. Sunod simana na lang pag maanad na ko dire. Hinuon. Bago pa man ka. Wala lagi tong isa katong si RF ang motor. Si Nicole. Namagod siya karon sa kaguol. Nantoy mga motor am ko'y kwarta Baklay na lang ko. Day. Nay pasahero. Panguntaan na itong masakay. Sir, sakay ka? Ay, baklay ra ko ma'am, wa mo ko'y kwarta. Ikaw day. Basin maluoy ka. Ihatod. Na! Kamahal sa gasolina ron, yung muhatod kag wala lang. Aw. Sa bagay, ato panginabuhi man pud ni. Day, murag pasahero ni ba? Bitaw. Unsa na yang gidala? Panguntaan daw kung masakay ba? Sir, sakay ka? Dili, ma'am. Ngano man? Wala mo ko'y kwarta. Kinilang gani akong gisakyan. Ay, abi na kung masakay ka. Sige sir. Di magkakamo sakay. Sige, ma'am. Nga naman nila, no? Makay naman mga pasahero. Ginta ka biyay ba? Pitos manggod kaayo karon day ba? Alangan mo pag ihatod na to. Ngawa mo po sila plite. Day, ihatod lang ko to day. Uy, luoy ka ayo. Bitaw day luoy, pero imo mang turno. Siguro pasahero, mingaw man. Basin na maabot pasahero ba? Wala lagi na, ihatod sa nako. Ma'am, nagturno ka? Hala, dili ra ba ako'y turno? Nilakaw pa baya? Pasin unya pa to, yatod kami, pakyawon tayo sa kalibo. Isa kalibo? Sige, areglado. Sige na. Uy, day, unsa man na? Pasahero day. Kuha man na. Pag sure diha, gikan ka naghatod. Ako ani. Hunda ko ako itong ihatod na kayo sa kalibo. Hunda ko.